Anong may isip mo sa pangita mo? Siguro usa ka pugit nga hitabo nga nakapaagat ko sa barangay council, no? Dili lang sa barangay council, kung dili sa tibuok lumulupyo sa barangay man. Okay. How committed are you nga mapadayon kini? Malahotayon ba? Usay-usay kuan ninyo ana pamaagin. Actually, ato lang kuhaan og gis nga atong take off karon subot karong adlaw sa pagkusan nga clean up drive. Kita nato nga atong kaigsugan sa barangay Tidman. Dako kayo sila og pagsuporta nila atong himo natin nag-drive. Gani man ang itambong karon na sobra sa mga 200 persons ang may suporta pagpanlimpyo karong taga. Di tambungan kami sa membro sa Kutsiyo, staff, barangay staff, no? DSW nato, PNAs, Tanod, Lopon, o ang mga persona din sa Zona 8 mismo nga namunyo. So akong ipaabot kanila, nagpasalamat akong dako kayo kanila na sa ilang ipakita sa pagsuporta sa atong take off sa atong clean up drive karong adlaw. Ay mo ba nga regular nga buluhaton sa barangay? Yes ma'am, actually ato na kini schedule every Friday na kini atong gahimuon gikan sa alas 5 sa buntag hangtod sa alas 9:30 sa kabuntagon lang. Doon na ba kayo gusto mo ipaabot sa mga kasikip na barangay concerned po sa suba? Salamat kayo sa kay kayo no. Gusto na ko ipaabot kini sa akong kauban na kumpanyero diya sa barangay Gusa, alda na kapitan na Tuto Diha. Ako nagatuo nga sa iyang kaabtik ko sabi sa iyang barangay, dili mo kawang sa pagsuporta. Sa inyo nunta nga mo kaning tabangan, mo kaning tambayayungan nga kausa sa pagpanlimpyo dinhi sa bukana sa suba sa Sun 8. Kay ang beneficiary niini kami man duha nga barangay Kugman ug barangay Gusa, kay mo man kani ang among boundary. So may tabo every Friday na siya kap no? Yes ma'am.